Sus, pag abot na sa trabaho, to anay sabot. Inig na kitag hapon, manago be. Ayha minanganhig Japan, diha sa Pinas, na ami training diha tulo ka bulan. Tanan, di man na pantudlo, kay in 5 level, biya dapat ayha makagawas mi ato nga time. Kada adlaw, sulat. Ayha pa lang mi nagsugod og training, sulat na mi kanang katakana og hiragana. Samot na pagbigkas na kagahi, biya kay tagdila, kay Bisaya. Nagkinataw anay na. Agi pinakalas na human. Duha-duha paunta pa pasaron pa ayha makasulod sa training pero gipasulod na lang. Wala sila ay mapilian, ako na mulay nabilin. Pag sugod sa training ana, medyo na biya na edad. Gahi na kay gutok, wa nay makumot ba. Ang mga score nako halos katunga ra. Pronunciation na maglisod yung kulitos kay Bisaya biya. Di man tanan Bisaya na kalisod sa pag-pronounce anang Nihongo no. Naayo nga uban nga hanas jud kayo. Ani na, final exam na kay palakaway na paingog Japan, written exam. Wala ako kapasar, kaiwa na po ka nang mag-istoryahanay mo anang sinsi ba? Istoryahanay mo, pangutanon ka in Japanese. Natubag ko na ko, ay papasar ko. Ay mo man hidre, naagi siya training ngayon culture, mga kung saan pagsulat, hiragana, katakana, basic nga kanji. Para inikabot dire na atay bala. Pag-abot dire na napoy training isa ka bulan. Dito na. Pangutana kay mismong hapon naman gid ang gatudlo. Nagana kay kuan, nagana kay gawman mga Vietnamese, Chinese, Cambodian. Lain na nga kuan ba? Nga mga country gikan. Nagpangutan na ay na. Sus, tulala may tulo ka adlaw ay. Tuloy ka mo kauban. Tulala pa. Pangutanon tipong magloading bitaw daan. Tiktuyok para imong utok usaw di magtubag. After 1-1 training namo pag-abot diri no. Ayha man mo i-deploy sa inyo ang trabahoan. Sus, pag abot na sa trabaho, to anay sabot. Inig na kitag hapon, manago be. As trabaho, dahil hapon mo abot, or dahil hapon sa giba, lihay-lihayan na mo na, kay hadlok may istoryahon. Kadugayan, murag di naman ni mao. Ang ginabuhat na ko, pagka ng break time, maminaw ko sa istorya nila. Kauban mo na ni mo sa trabaho. Apel mo ka dito sa break time nila, para di ka maingnan nga. Kuya po nintawhan na kay dili po tig istorya, di po tig halubilo. Apil-apil mo ko dito, masukwa ko kasabot. Pangutandon ko. Inig pangutana, ako din ang ipautrog istorya. Pinaka-basic nga gitudlo sa Pinas. Mukay ko dasay. Pag-iulit po, ada ba? Yan, yung ato ang ginabuhat nako. Hantod nga naanad kong maminaw sa ilaha. Dali ko makagit sa ilang gipnapang istorya, pero inig istorya na, dili na ko matiman-an ang mga kutuba ba, kanang word bitaw nga saon pag-ingon ani, pero makasabot ko. Pero karon dali na ko makasabot. Kung di man ako malitok, ako nang i-translate sa dictionary into English, tas pakita na ko sa iyaha. Kay di na ako masabtan, akong utrohon iyang pangutana, tas pataas ang kuan tono, pangutana naman na. Iyan ang explain balik sa imuha, kanang dali nimo masabtan nga paagi. So ana ray mga teknik diha. Pagka na oras sa biyahe or naman mo time nga magkauban mo sa hapon, imo gina-istoryahon kung gusto jud ka makabalo. Maghilom-hilom ka, di jud ka kabalo. Oro ni diskarte na ko diri para makabalo ko unsaon ako pag litok og Nihongo. Ana ra mga diskarte diri. Gusto ka mag-Japan, ana la buhata.